RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nini ang akong suwat suliran. Ako si Joel, hingkod ang pangidaron, minyo ug taga Malabuyok, Cebu. Apan dili gini akong suliran. Suliran kini sa akong kauban sa trabaho nga si Rindel, minyo 39 anyos, ug may duha ka mga anak. Punto legal kining iyang suliran. Kabahin kini sa iyang pangan. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Yan ako sa mong trabahoan. Mahayo kay di pa ko late. Oh, uy, ang ako maning kauban si Rindel. Wa ba siya kabantay na ako? Seryoso mag-isig naong ron? Kiaway man siguro ni siyang asawa. Ako pakalitan, be. Rindel! Ay! Lalaki gid ka, pre. Nakalitan man tuod ka, pero wa ka maigking sama sa usa ka babae. Kung mao na kaning makalitan. O sama sa kaning mahuyang nga moingon dayon. Ay! Mana ba no? Laki gid ka. Usa trip ni mo eh. Ay, wara gud. Kita manggug ko nga nagduko-duko ka diha nga naglakaw. Nya, hangad sa langit. Pero pag kuan nahibong kay ko. Unsa di ka? Anong ka? Ay da, naglabar akong usa ni tabo sa kong pangan. Ay, Ha? Kaya nga naman, ano sa mayong pangan? Napiyang? amaw ka pre. Buha nga bitaw pre. Huwag ko makasabot ko na naunsa na akong pangaan pa. Naglipog dyan ko unsang pagkitabuah. Kay, gano'n lagi? Ay da, istorya taon niyang lunch break pre. Panso sa ta, basi maliit na ta. Unsa? Uy, dako agud ang problema ha, pre. Unsa man ang pagkahitabo ah? Na, wad ko mahibaw kung unsa na pre. Kung unsa pagkahitabo ang anong naduha akong pangaan.
Asa, naglibog ko na. Rendi lang yung pangan, di ba? Paano sa to? Sa pagkuha na ni mo ron og PSA yung sa ganito? Render na nga akong pangalan, pre. Render? Abinuang. Di ba nga kasado man mo sa mga asawa? Oo, pre, oy. Og kaning rendel, pre, nga mo ang pangalan karon ang akong gida. Pagkatapos akong mga anak, pre, mo gina akong pangalan silang birth certificate. Sukat pagsugod na akong trabaho, mauna ng pangalan ang akong gida. Mauna na inaasa akong SSS, pag-ibig, PhilHealth, sa akong mga ID ug sa tanan akong transactions. Bira libugag yun. Na, dako ka ng problema tuod, pre. Mulang. Mong naglabal akong urong, pre. Pero sa inyong papakasal ba? Di ba mo lukat man taan nag-birth certificate? Aw, naglukat yung tingali ko, pre. Ano mo ramag? Dili ka sigurado. Dili man gud ako ang nag-process sa akong mga papili sa mong kasal, pre. Ang ako magong mama. Ha? Ulit tao, babaya akong trabaho din, he. Maong di mapagkasal na mo sa akong asawa, pre. Nabalihog kong mama sa tanan akong requirements sa kasal. Siya na ang mong process. Kay duty man ko. Kanil laging nangayawat taon kong duty kay kaslunon ko. May gastuhan. Ang imong mama siguro ang nagmaniho ana sa munisipyo, pre. Ibaw na siguro tong mama nimo ana. Gimaniho lang aron nga magkasal gyud mo. Pangutan na lang imong mama. Na, patay naman akong mama, pre. Unsa? Hasta ko. Naglibog ko nga nga nakalusot nga nakasal ang akong amigo sa iyang asawa nga ingon mali ana nga may problema siya sa iyang birth certificate. Wala sab siya mapangutan-an kay patay naman sa iyang mama. Nga mao gyud nagprocess sa mga papili sa ilang kasal. Ug unya, Mao ba? So ka na pagkahitabo agod? naglibog lagi bini parang rindi lagi kung nga nung nahitabo na. Kaya nakasal ba siya sa iyang kuan, sa iyang asawa karon? O niya mo man nga na ang gigamit. Oh, posible gyud tuod nga iyang mamang nagmaniho ana aron lang makasal siya siyang asawa. Amo sa na siya akong duda. Kay may kailang makunutong iyang mama nga na magtrabaho sa munisipyo. O manggani ko no to'y iyang gipamalihog sa pagprocess sa iyang mga papilis kasal. Kung mo nakipuhat siyang inahan, tako na nun silang problema ron. Problema, gyud. Kaya tiyaw mo na nga, sa tanan niyang records sa trabahoan, sa SSS, pag-ibig, PhilHealth, sa ilang kasalog sa mga birth certificate sa ilang mga anak, kanang rindil ang iyang pangan. Unya, ang iya gid ang pangan sa PSA, rindil. Unsa di spelling? Ang iyang pangan gyud nga gida kay Rindilman. R-E-N-D-Y-L. Anya? Unya kay sa PSA di ay Rinderman. Hala. R-E-N-D-E-R. Ah, Rinder. layo. Ara gyud ay ko na spellingon, oy. I mean, maklaro gyud unta ang sayop ba? Lahi rabas kalainan ko ng diferensya I ug E o kanang O ug Q nga di kayo maklaro ba? Murag duda sab gyud ko nga gimanihon na siyang mamas munisipyo. Nga largahan na lang ba aron lang siya makasal. Hala niya sa records di ay niya sa eskwelahan dong unsa man di ay. Di ba pangayuan man taan nag birth certificate sa itong mga maestra ni graduate na gikan sa elementary o sa high school? Driver ba na mo si Free Rendel? Murag wa man siguro ganin nagkahumalog elementary? Unsa? Hala, dako man naggasto gaw. Ha? Sa ako na ibawaan, God, kuno sa records nimo sa PSA, mao sa gyud ni tumanon o sundon. Unya kay sa record niya tanan, kanamang Rindel ang iyang kuan pangan. Dili man ka lang render sa PSA.
Kana mo'y dapat ipausab gaw. Og dili ang PSA. Unsa? Nagpangutana og sulbad ini ang akong amigo. Puwerte gid kunong dakua og gasto sa pagpausab sa iyang mga records og hasol pagid kuno kaayo. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Ang pangan sa akong amigo sa iyang mga records kay Rendel. Apan sa iyang birth certificate sa PSA, Render man hinoon. Apan nganong nakasal man sila sa iyang asawa? Ikaduhang pangutana. Ang tanan gyung record sa akong amigo sama sa SSS, PhilHealth, Pag-ibig, marriage contract o birth certificate sa ilang duha ka anak kay Rendel gyud ang naa sa record. Mao nga gusto sa akong amigo nga ang PSA mao'y ipausab. Pwede ba? Ikatulong pangutana. Kung dili mapausab sa akong amigo kining sayop sa iyang mga records, dili ba niya siya makaklaim sa iyang mga benefits puhon sa SSS? Ikaapat og katapusan. Unsa magay mas maayong buhaton sa akong amigo? Unsa may angay ani niya nga ipausab? Asa masab siya moduol og mga pila masab kaha ang iyang magasto? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joel. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana natong emotional, mga problema nato sa mga nagkalain-lain nga mga karelasyon, kapikas, pagpanrabaho nato, mga dokumento usa pa ng mga pangutana nga gusto ninyo makabtan og tubag or kasulbaran, ipadala ang inyong suwat guys. Suliran_612@yahoo.com or naatay Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang detalye, hinungdan, sinugdanan ang inyong mga pangutana ug mga problema. Dako namong pasalamat sa tanang mga naminaw nato sa mga nagkalain-lain nga plataporma, social media or Facebook account nato. Dili lang ang drama mapaminaw guys ha, ang uban pang mga programa papaminaw gyud nato na siya aning ato ang Facebook account, na po ta YouTube account, and of course no lagi hapon ato ang radyo no based on our radio frequencies. And thank you also sa mga mo message nato, mag-like o mag-follow sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account. Joel, ang pangan sa to ang letter sender, taga Malabuyok, Cebu. Hingko dihang pangidaron, minyo, unya, iyang pangutana di ni para iyaha. Pagkabahin ni sa iyahang kauban sa trabaho, katong si Rendel, no, napaminaw man na nato sa drama ganina. Si Rendel, minyo, unya, ang iyang pangutana, I think nato siya problema sa pangan niya. Kay, ang iyahangan, Rendel, R-E-N-D-Y-L. Pero, sa PSA, Render, narong man ang duha ka litra, ER man ang nabutang. Medyo layo ragyod, no? So, una niyahang pangutana, kay ilang ingon dako lagi kuno gasto kung ipausab. Unang panguta, ang pangan sa akong amigo na sa PSA kay Render, ang nakabutang, pero yan tinuod ngan kuno Rendel. Apan, nganong nakasalman sila sa iyang asawa? Posible nga ang nahitabo is ni-execute silang dokumento nga pagpamatuod unya gisugtan sa local civil registrar nga kanagani mingon tag affidavit of two disinterested persons basin gipasubmit silang dokumento para pagpamatuod. So mo nang gidawat didto ug mo'y gisuwat ang pangan nga Rendel. Pero ang nahitabuan na inconsistent na hinuon ang iyang birth certificate ug ang iyahang marriage certificate. Ikaduhang pangutana, ang tanan gyung record sa akong
amigo sama sa SSS, PhilHealth, Pag-ibig, marriage contract ug birth certificate sa duha niyang anak, rendil gyud ang naa sa record mo nang gustos kuno siyang amigo nga ipausab ang iyahang PSA. Pwede ba? Okay. Naatay duha ka buok gitan-aw ani. Namong gayuban nga sayop lang ang letter nga which is what you call as clerical error or typographical error. Sama sa ang zero, ang O mahimong zero, O mahimong D, sa una katumakinaraan pagkasuwat, ang W usay mamasayop as letter M, kanaganing or nakwangan lang og O, usa ka O, ana ba? Pero kani manggod niya, inigbasa nimo sounds like or ang pagbasa, ang sound parihara, wrong spelling lang gyud, ana gani. Ang problema sa imuha, I don't think, og ang isa gyud is completely a change of the name. Kung imuhang tan-awon, Rendil, render. Okay, medyo lahi ra gyud siya. May tatog Rendel, meaning ang R ug ang L lang ang nagka problema, no? So, ang ato ang gi-think ana is the maybe lang, no? Maybe ang ato lang is ginahanglan gyud nato siya ilisan. We'll have to choose, guys. Sorry, nawala ko. na ini-text. Okay, balik na sa pangan. Ang kaning rendil o render, dili man good, may tatog ka ng ang nalipat rata ba with regards to the name or spelling, pero ang sound similar. Render or rendil might be, I may be wrong ha, considered as not a clerical or typographical error, but a total change of the name. Nganong ako man ang gidiscuss sa inyo ha, kay lahi manggod ang course of action provided for by law kung change gyud ang pangan or it's just a mere typographical or clerical error. Kay kung typographical or clerical error ra ni siya, sayon ra. Kay di man ta kihalang maadtog korte. Adto ra man ta sa local civil registrar, ipausab, unya, pahibawon dayon, i-annotate na siya sa imong birth certificate, unya pahibawon, ma-annotated na niya, masubmit na po na nato balik sa PSA. Ang problema, kung dili na dawaton sa local civil registrar, unya mingon ang local civil registrar nga kani, change of name gyud ni, muadto gyud tag korte, magkinhanglan gyud tag abogado para mausab ang pangan unya. Honestly, medyo kutig gyud siya. But it's doable. So ako ang suggestion, you try to go to the local civil registrar. Kung dawaton nila nga typographical or clerical error siya, masayon. Go ahead. Katulong pangutana, kung dili mausab sa akong amigo kaning sayop sa iyang record, dili unya siya makaklaim sa iyang mga benefit puhon sama sa SSS. Now, kung dili gyud na niya mausab ang iyang usbon, tanan. Ang iyang SSS, iyang pag-ibig, dadon niya tanan ngadto sa offices aning mga opisina ha, aning mga ahensya ha, ipakita niya ang birth certificate para mausab ang ilahang record dito. Okay? Mula na, hasta ang marriage certificate, mausab pod. Ang birth certificate sa bata, mausab sad. So, but that will make everything consistent from the birth certificates up to the last legal document sa pangan, passport, driver's license, and all. Although, kasabot ko nga, ang pinakasayon, ang kanira yung change of name or correction, no? Clerical error, no? Kay, maora mangiduntay sayo. Pero, we'll have to go through the process. Either way, naagid tay buhaton, di kita pwedeng mag-urong. So, pilian lang ang least hassle o least gasto. Ikaupat o katapusang pangutana, unsa mangyoy maayong buhaton sa akong amigo. Unsa may angay ani niyang ipausab. Asa man sa siya moduol, ug pila man sa bang iyang magasto. My suggestion, go first sa local civil registrar kung asa narehistro ang imong birth certificate, no? Asa iyang narehistro ang iyang birth certificate. Unya, ipapangutana hangyuad dito kung pwede ba ni siya mo qualify as a clerical error or typographical error para mas dali. Di na ta moadtog korte. Pero kung kinahanglan yun nga moadtog korte, mukuha tag abogado, mga baron tag tabang sa public attorney's office para ma-change na siya. Kay para nako, mas munay dili hassle, no? Kaysa sa pila ka, imagine na pila ka dokumento imong usbon. Birth certificate, transcript of records, TOR, birth certificate, marriage certificate, TOR, birth certificate sa duha ka anak, tanang mga SSS, driver's license, ana ba, imagine na pila ka opisina kahensya ang imuhang adtuon kaysa sa ang local civil registrar or
ang court lang. Either way, para nako ang pangani may muusbon. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.